ko tayo sa scroll paminawasan ni nganong man jud nga daghan kayo ang nanarbaho sa abroad, nganong daghan jud kayo ang magsakripisyo kung adto sa gawas manarbaho. Unsa may pinaka the common reason nganong daghan man ang moadto sa layo mag-sacrifice para adto dito manarbaho? Ang pinaka common reason niya no, kung ang pamalakad sa politika sa Pilipinas wala pa lang jud unta kurako, wala pa lang jud unta buaya, siguro naamagay na sa abroad na trabaho gamay ra kay kumpara nimo ang sweldo dire sa Pinas ug ang sweldo sa gawas layo kay diferensya. Ang usa nimo ka bulan nga sweldo dire kaupaton na dito sa gawas, mao na nga daghan kay magsakripisyo nga motrabaho sa gawas kumpara dire sa Pinas. Mao na nga dapat unta walang dagan ang una sa mga mamumuno sa atong Pilipinas na unta nga maabot ang time nga ang tanan nga may elected, ang tanan nga sa gobyerno dili mo rap pareha pa nag-utok tanan nga dili mo rap bago ang Pilipinas dato kayo mao nang hitabo. Ayun na. Salamat.